Mao din ni siya guys ang atuang napalit nga gulay. Nya ato ni siyang lutuon para sa tuang ginisang gulay ug makulay ang buhay. Kalami sa gulay, green na green ang sitaw. Karong buntaga guys, magluto na punta sa tong paborito nga gulay nga ginisa. O, di ba guys? Ang sarap talaga ng gulay. So, abangan. Karon tunguda guys, ato nang gihiwa ang atong sitaw. Ato na nang i-pass forward guys kay labi-labing taasa naman guys kung dili nato i-pass forward guys ang ato ang paghiwa sa atong sitaw. Karon guys, ang ato na pong kalabasa may itong hiwaon guys, atong kay ato pa ni siyang panitan guys. So ato ni siyang hiwa-hiwaon kay haron masayo na to og panit. Nya karon ato nang paspasan og hiwa. Dara guys, atong sitaw, managhiwa. So walay pagdugay-dugay guys, ato na dyon gipanitan ang atoang kalabasa. Panitan na to guys, kay haron, dali siya nga malata. Kay gahi-gahi man ang iyahang kuan guys, ang iyahang panit. So, atong gipanitan. So, wala po na to kayo lahapa guys, kay naadiha ang mga vitamins sa panit. Ikuan na natong magamay para lang jud nga mahumok og dali og magsugod na ta og luto sa tuang kanang ginisang gulay. So adyoy makalupig sa atong ginisaron guys kay lami gyud ni siya og paborito kaadyo ni nako ni nga klase sa pagkaluto nga gulay. Bright eyes ang kalabasa. Karon guys, nahuman na nato og hiwa atong kalabasa. So nahumaon na ni siya guys, nahuman na. So ato na pong hiwaon ang atoang mga lamas. Kay haron makaluto na jud ta guys, susugod kay motrabaho pa ko guys unya ang oras alas 7 na kapin. So ato na ning paspasan ang atoang lihok guys kay para makahuman o makaluto na ta guys. Aning tungura guys, paspas kayo, fast forward again na pod kay haron madali jud. So kay na dili jud lalim usa ka vlogger guys kay kitay mo edit, kitay mo video, kitay mo pahiluna. So lisod jud dili lalim. Ready na atong kaha, ato nang painit, ato nang gibutangan og oil para painito na to guys aron mabutang na nato ang ato ang mga lamas. Kaya atong mga lamas guys, aho, sibuyas ug kamatis ra gyud ug anay lain pa. So ato nang ibutang ang ato ang lamas kay haron malunod na po nato ang ato ang kalabasa. So ato nang gilunod atong kalabasa guys, kuraw-kuraw gamay, ni ato na dayon butangan og soy sauce. Kay haron mas malami ang atong ang giluto. Kay mao man na guys ang sekreto para malami ang atong giluto guys, di ba? So karon atong kuraw-kurawon magamay unya ato dayong butangan og asin gamay guys kay para mas mulami jud siya guys. Butangan og tubig magamay guys kay haron mas malata siya guys ang ato ang kuan, ang ato ang kalabasa kay lisod pud og dili malata, di ba? Aning tungura guys, ato nang gilunod atong sitaw. Nya dili nato na siya akurawon guys kay haron dili siya ma-brown. Magpabilin na siya diha sa ibabaw sa kalabasa guys. Ug mao nay sekreto guys nga dili siya ma-brown. Butangan na dayon nato guys og soy sauce. Mamasita soy sauce guys atong ibutang ani niaa sa atoang ginisang gulay para mas malami. Butangan po nato guys og una sa ginamos kay lami kayo ang ginamos guys kay ang nagama din ang ginamos guys ang mama ni Rich Asuncion kung nakaila mo niya guys. Mao na ni time guys nga ato nang kuraw-kurawon guys ang ato ang giluto. Ug luto na guys, ug salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video ug salamat sa inyong suporta ug amping ang tanan. God bless us all.